Higala og igsuon, sabton og palandungan nato ang giingon ni Jesus sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18. Si Jesus nag-ingon, "Ug sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya." Sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 18, atong nabasa si Jesus nga nagsaad sa pagtukod sa iyang iglesia. Ug sigurado kita nga kini nga iglesia iyahan ni Kristo. Tungod kay siya gayud ang miingon, "Pagatukuron ko ang akong iglesia." Kini nga iglesia lahi sa tanan nga mga iglesia nga tinukod sa mga tawo. Tungod kay kini nga iglesia, mao lamang ang atong mabasa sa Biblia nga gitawag ni Hesus nga iyaha. Ug wala siya nag-ingon nga mga iglesia, kundili iglesia nga nagpasabot usa ka iglesia. Maingon man usab nga ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Nagpasabot nga ang pagkatukod sa niini nga iglesia dili gayud mapugngan bisan pa sa kamatayon ni Hesus sa krus. Ug dili gayud kini malaglag nga iglesia bisan kun lutuson ug patyon ang mga Kristohanon. Nakapangutana ba kita kung unsa kini nga iglesia ang gihisgutan ni Hesus? Nganong kinahanglan nato kini nga pagatun-an? Ug unsay kalabutan niini sa atong kaluwasan? Kini nga mga pangutana mao ang atong pagatun-an karon. Ug hinaot nga ubanan ako ninyo sa niini nga pagtuon uban sa mapasalamaton, mapaubsanon ug matinud-anon nga kasing-kasing, aron atong masabtan ang tibuok nga kamatuoran nga gitudlo sa Dios kanato nga makita sa balaan nga kasulatan. Ako ang inyong igsuon og higala, Joshua Notarte, usa sa mga magwawali sa Digo City Church of Christ nga nagatuo nga si Kristo nagtukod og usa ka iglesia nga iyang gihigugma ug nga iyang pagabalikan ug pagaluwason. Kauban nako nga mga magwawali dinhi sa Digo City Church of Christ, mao sila igsuong Joseph, Jonathan, CBRJ ug Julie Divine Notarte. Kini ang atong programa sa kahanginan sa Radyo Ukay, Digo City nga nag-uluhad. Susiha ang balaan nga kasulatan. Ug kung aduna kamoy mga pangutana, reaksyon ug imbitasyon, kontak kami ninyo sa numerong 0919-260-2077. Kung tinuod kita nga nahigugma kang Hesus, nan kinahanglan kitang musunod kaniya. Ug higugmaon usab nato kung unsa ang gihigugma ni Hesus. Ug nasayod ba kita nga sa Biblia atong makita nga adunay iglesia nga gihigugma pag-ayo ni Hesus? Ug mao kini ang iglesia nga gitukod ni Hesus. The church Jesus built. Ang iglesia nga atong pagatun-an karon mao gayud ang iglesia diin si Hesus mao ang tag-iya. Dili kini iya sa mga tawo ug kang bisan kinsa. Tungod ni ana, kinahanglan magpabilin kini nga iglesia sa kun giunsa kini pagtukod ni Hesus, aron ang iyang pagkamahimayaon magpabilin ug dili mahugawan. Una sa tanan, kinahanglan natong masabtan kung unsa di ay ang pulong iglesia. Tungod kay kung sayop ang atong pagtuo ug panglantaw mahitungod sa kung unsa ang iglesia, nandili nato mahibaluan ang tinuod nga katuyuan ug buluhaton sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pulong iglesia gikan sa Griego nga pulong ekklesia nga nagpasabot called out ones, an assembly.
Laktod nga pagkasulti, ang pulong iglesia nagpasabot tinawag nga katawhan. Busa kung ikaw membro sa Church of Christ, ikaw tinawag ni Kristo. Tukma ug maugayod ang angay nga itawag kanato. Tungod kay kini nga iglesia gitukod ug gipanag-iyan ni Kristo. Ug maoy hinungdan nga mao lamang ang angay nato nga batunan. Ug maoy angay lamang usab nga si Hesus gayud ang magtawag kanato aron kita magkatigom sa pagsimba ug pag-alagad kaniya. Kay sa pikas nga bahin, kun kita na membro sa iglesia nga wala nakapangalan kang Kristo, unsa ang imong huna-huna niana? Kun kita na membro sa usa ka iglesia nga ang pangalan iya sa tao, matawag ba na nga iya ni Kristo? Sa pikas nga bahin higalag igsuon, ang iglesia nga atong gihisgutan nga nakasulat sa Biblia, dili ni siya simbahan. Sayop ang maong huna-huna ug pagpanudlo nga ang iglesia kuno simbahan o building. Sama sa pananglitan, atong mabasa sa Colosas Kapitulo 4 versikulo 15 nga nag-ingon, "Ipangumusta ako sa mga igsuon ta sa Laodicea, ug kang Nympha ug sa iglesia nga magatiguman diha sa iyang balay." Pangutana, kung ang iglesia mao ang simbahan, mahimo bang magatiguman ang simbahan diha sa iyang balay? Mahimo bang magtiguman ang mga building diha sa iyang balay? Mausab kini ang ato nga mabasa sa Roma Kapitulo 16 versikulo 15. Roma Kapitulo 16 versikulo 5 nga nag-ingon, "Ipangumusta usab ako sa iglesia nga anaa magtiguman sa ilang balay." Pangutana, pwede ba magtiguman ang building sa ilang balay? Busa atong masabtan nga ang iglesia dili simbahan ug dili building, kundili tinawag nga katawhan. Mao kana ang tinuod nga kahulugan sa pulong iglesia. Mabasa nato sa daghan nga mga bersikulo sa Biblia nga nagpamatuod nga ang iglesia katawhan, dili simbahan o building. Sama sa ato nga mabasa sa Mateo Kapitulo 18 versikulo 15 ngadto sa 17 nga nagahisgot nga ang iglesia makadungog ug makasulti. Nagapasabot nga ang iglesia adunay dalunggan ug adunay baba. Sa Buhat Kapitulo 5 versikulo 11 nagahisgot nga ang iglesia nahadlok. Nagapasabot nga ang iglesia adunay pagbati or feelings. Sa Buhat Kapitulo 12 versikulo 5 ang iglesia nag-ampo. Pangutana, pwede ba mag-ampo ang simbahan o ang building? Sa ikatulong Juan, versikulo 9, makita nato nga ang iglesia makabasa. Nagapasabot nga ang iglesia adunay huna-huna. Sa Galacia Kapitulo 1, versikulo 22 ngadto sa 23, ang iglesia makaila ug makadungog. Kining tanan nga mga bersikulo nagatudlo nga ang iglesia tinawag nga katawhan, dili simbahan. Giklaro nato kini aron mabutang sa atong hunahuna nga ang iglesia dili pangkalibutan, kundili espiritual. Ang misyon ug trabaho sa iglesia dili pangpolitika, kundili espiritual. Ug ang tumong ug tinguha sa iglesia dili alang sa kalingawan sa mga tawo, kundili kaluwasan sa atong mga kalag. Ang pangutana, importante ba ang iglesia sa atong kaluwasan? Kanunay natong madunggan ang ginaingon sa mga tao nga dili importante ang iglesia sa atong kaluwasan. Tungod kay ang iglesia dili makaluwas.
Mao nga bahalag bisan asa ka na membro nga iglesia, kay matud pa nila ang tanan muadto ra sa langit. Pariha ra daw sa sapa nga lain-lain ang agianan apan muadto ra ang tanan sa dagat. Apan nasayod ba kita nga dili kini gikan sa Biblia nga huna-huna? Kay sa bag-ong tugon nga panahon ang atong makita nga ang tanan nga gitawag nga naluwas mao lamang sila nga anaa sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Nagapasabot nga dili kita maluwas kun wala kita diha sa iglesia. Mao kini ang ato nga mabasa sa Biblia. Sama sa Buhat Kapitulo 2, versikulo 47. Atong basahon ang Buhat Kapitulo 2, versikulo 47 nga nagaingon. Nga na nagdaig sa Dios og nahimutan sa tanang tawo, ug sa matag adlaw gidugang kanila sa Ginoo ang mga ginaluwas. Sa New King James Version nag-ingon, Acts chapter 2 verse 47. Praising God and having favor with all the people, and the Lord added to the church daily those who were being saved. Nagapasabot nga ang iglesia mao ang katawhan nga ginaluwas. Tinuod nga ang iglesia dili mao ang magaluwas, tungod kay ang iglesia mao ang mga naluwas. Church does not save because the church is the saved. Ug ang atong panahon karon mahisama sa panahon ni Noe, nga sa pag-abot sa lunop ang anaa lamang sa sulod sa arka mao ang maluwas. Ingon ni ana ka mahinungdanon nga ato gayud nga seryosohon sa pagtuon ug sa pagpangita ang matuod nga iglesia. Sunod nga pangutanay galag igsuon. Unsa ka mahinungdanon ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo? Unsa kini kaimportante alang kang Hesus ug alang kanato? Nganong kinahanglan kitang magtuon mahitungod niini? Alang sa uban ang iglesia dili importante, ilabi na sa atong kaluwasan. Apan ang pangutana, maluwas ba ang tao kung siya wala diha sa iglesia? Ato kining tubagon nga mga pangutana, ginamit ang Biblia aron ang atong tubag magagikan gayud sa Dios ug dili gikan sa tao. Ug aron atong masayran ang kamatuoran kung unsa ka mahinungdanon alang kang Hesus ang iyang iglesia nga iyang gitukod. Unang bersikulo nga atong basahon mahitungod niini mao ang Buhat Kapitulo 20, versikulo 28. Basahon nato ang Buhat Kapitulo 20, versikulo 28 nga nagaingon. Tagda ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibuok panon. Nga niini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo nga iyang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Unsay ipasabot sa pulong nga giingon nga ang iglesia sa Ginoo iyang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Mas tinaw nato kini nga masabtan sa English nga Bible. Sa New King James Version, in Acts chapter 20 verse 28, basahon nato. Nagaingon, therefore, take heed to yourselves and to all the flock, among which the Holy Spirit has made you overseers, to shepherd the church of God, which He purchased with His own blood. Dinhi ato nga mabasa nga ang iglesia gipalit, purchased, pinaagi sa kaugalingong dugo ni Hesus. Nabatunan ni Hesus ang iyang iglesia, dili pinaagi sa dugo sa uban nga tao.
dili usab sa dugo sa mga mananap, kundili ang pagkatukod sa iglesia ni Kristo nahimo pinaagi sa iyang pagpakamatay sa krus. Ang pangutana, unsa ba kamahinungdanon ang kamatayon ni Hesus? Timan-i nga ang tanan nga kalag sa tao importante alang sa Dios. Apan adunay kamatayon nga mas importante tungod sa katuyuan niini. Pananglitan. Sa sundalo, ang kamatayon sa general mas importante itandi sa kamatayon sa private army. Sa nasud usab, ang kamatayon sa presidente mas importante itandi sa mga ordinaryo nga mga tao. Karon, unsa man ang imong paghuna-huna sa kamatayon ni Hesus? Timan-i nga si Hesus dili ordinaryo nga tao tungod kay siya labaw pa sa tao. Siya Dios bisan pa sa iyang pagpakatao. Ug siya mao ang bugtong anak sa Dios. Ug sumala sa atong gibasa sa Buhat Kapitulo 20, versikulo 28, nga si Hesus nagpakamatay aron mapalit ang iyang iglesia. Nanunsa ba di ay kaimportante ang mao nga iglesia? Nakita ba nato ang bili sa iglesia ug ang kaimportante niini nga tungod ni ana si Hesus nagpakamatay alang sa iglesia? Busa dili nato ikalimod nga importante kaayo alang kang Hesus ang iglesia. Apan ang pangutana, importante ba kini sa imuha? Nga tungod ni ana, andam ka ba nga mahisakop sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo? Sunod nga pangutana, importante ba ang dugo ni Hesus? Nasayod ba kita nga ang dugo ni Hesus mao ang makapasaylo sa atong mga sala? Busa kung importante ang dugo ni Hesus alang sa atong kaluwasan ug sa kapasayloan sa atong mga sala, nagapasabot lamang nga importante gayud di ay ang iglesia nga gitukod ni Hesus. Tungod kay kini nga iglesia gibayaran pinaagi sa kaugalingong dugo ni Hesus. Ug kung atong sabton pag-ayo nga dili gayud kita maluwas kung kita wala diha sa iglesia. Tungod kay ang mga tao nga naluwas, mao sila ang nahugasan sa dugo ni Hesus ug silang tanan anaa sa iglesia. Sunod nga bersikulo nga ato nga basahon mao ang Efeso Kapitulo 5, versikulo 23 ngadto sa 25. Nga nagatudlo usab kung unsa ka mahinungdanon ang iglesia alang kang Hesus ug alang sa ato nga kaluwasan. Basahon nato ang Efeso Kapitulo 5, versikulo 23 ngadto sa 25 nga nagaingon. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa. Maingon nga si Kristo usab ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Ug siya mao ang manluluwas niini. Maingon nga ang iglesia masinugtanong nagpasakop kang Kristo, sa ingon usab ni ana ang mga asawa kinahanglan magpasakop nga masinugtanon sa ilang masigkabana sa tanang paagi. Versikulo 25. Kamong mga bana, higugmaan ninyo ang inyong masigkaasawa. Maingon usab nga si Kristo na higugma sa iglesia ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. Pangutana, kang kinsa nahimong manluluwas si Kristo? Nag-ingon ba ang mao nga bersikulo nga iyang luwason ang tanan ug nagkalain-lain nga relihiyon sa kalibutan? Kung atong balikan ug basa ang Efeso Kapitulo 5 sa bersikulo 23, nagaingon nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas ug siya mao ang manluluwas niini. Ang mao nga bersikulo nagatudlo nga adunay iglesia nga luwason ni Kristo.
Wala siya mag-ingon nga siya ang manluluwas sa bisan unsa nga iglesia, kundili ang iyang luwason mao lamang ang iglesia diin siya mao ang ulo. Ug nasayod kita nga kung adunay usa ka ulo, nagpasabot aduna pod usa ka lawas. Kay dili pwede nga usa ka ulo pero daghan og lawas. Sa ingon nga paagi, luwason lamang ni Hesus o ang luwason lamang ni Hesus mao ang iyang iglesia. Sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 25 nga atong gibasa, ato usab nga makita nga si Kristo nahigugma sa iglesia ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. Karon, kung ang iglesia dili importante sa ato nga kaluwasan, nganong nagpakamatay man lagi si Hesus alang sa iyang iglesia? Nasayod kita nga ang kaluwasan mabatunan lamang diha kang Hesus. Apan dili kita maluwas kung wala kita diha sa iglesia. Tungod kay ang tanan nga nakabaton sa kapasayloan sa ilang mga sala, makita diha sa iglesia. Ug ang tanan nga wala diha sa iglesia, anaa gihapon sa ilang sala. Higalag igsuon, pipila lamang kini sa mga hinungdan nga ato nga mabasa sa Biblia nga nagpamatuod kung unsa ka importante o kamahinungdanon ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Ug ako nang hinaot nga nasabtan nato kini pag-ayo. Hinuktukan nato pag-ayo ug pangutan-on nato atong kaugalingon ug dili magduha-duha sa pagtuman sa mao nga kabubuton sa Dios. Nga unta kitang tanan magkahiusa diha sa usa ka iglesia. Tungod ni ana ang pangutana, unsay buhaton aron kita mahimong membro sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Biblia tin-aw nga nagatudlo kanato kung unsaon kini sa paghimo. Tungod ni ana, kinahanglan tumano nato ang gitudlo sa Biblia ug balik kita kanunay sa gitudlo kanato sa Dios aron kita maluwas tungod kay ang kamatuoran mao lamang ang makahatag kanatog tinuod nga kagawasan. Sa bag-ong tugon nga kasulatan, ang mga lakang nga kinahanglan buhaton sa tao aron maluwas mao kini. Una, kinahanglan siyang maminaw sa maayong balita ni Kristo. Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Ikaduha, kinahanglan kitang mutuo. Ingon pa sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16 ug Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 6. Ikatulo, kinahanglan kitang maghinulsol sa ato nga mga sala. Mabasa nato kana sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 30 ug ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Ikaupat, kinahanglan kitang magsugid nga si Hesus mao ang anak sa Dios. Roma kapitulo 10 bersikulo 9 ngadto sa 10. Nagapasabot dili nato ikaulaw ang atong pagtuo kang Hesus ug kinahanglan kitang mutuo nga si Hesus usa ka Dios. Ikalima, kinahanglan kitang magpabautismo. Bautismo alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Buhat kapitulo 2 bersikulo 38, Buhat kapitulo 22 bersikulo 16 ug Marcos kapitulo 16 bersikulo 16. Mao kini ang gisugo o gituman sa mga unang tao nga mabasa nato sa Biblia. Panahon sa bag-ong tugon. Ug sama sa mga tao nga atong makita sa Buhat kapitulo 2, mga tao nga unang giwalihan sa maayong nga balita. Nga tungod ni ana sila naluwas, napasaylo ilang sala ug labaw sa tanan sa diha nga sila nagtuman sa maayong balita, gidugang sila sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Basahon nato ang Buhat kapitulo 2 bersikulo 36 ngadto sa 38.
Tungod kay kini tin-aw nga nagatudlo unsay angay buhaton sa tao aron nga siya maluwas. Buhat Kapitulo 2 sugod sa bersikulo 36 nagaingon, busa ang tibuok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tininuod gayod nga sa Dios si Hesus gihimong Ginoo og Kristo, ang Hesus nga inyong gilansang sa krus. 37, ug sa ilang pagkadungog ni ini gisakitan sila sa kasing-kasing, ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nanag-ingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Sa bersikulo 38, ug si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo ug pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo alang sa kapasayloan sa inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Ako nagahagit sa matag usa sa pagtuon sa tibuok kapitulo sa Buhat Kapitulo 2. Tungod kay kini ang adlaw nga unang giwali ang maayong balita ni Kristo. Dinhi gisugdan sa pagsangyaw ang atong kaluwasan ug labaw sa tanan. Dinhi nato makita nga ang iglesia nga gisaad ni Hesus nga pagatukuron sa Mateo Kapitulo 16 bersikulo 18 natukod na. Sa Buhat Kapitulo 2 bersikulo 41, ug unya gibautismuhan kadtong misagop sa iyang pulong, ug niadtong adlaw may mga 3,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila. Ug kini sila nga nagpabautismo mao ang mabasa nato sa Buhat Kapitulo 2 bersikulo 47 nga gidugang sa iglesia. O sa New King James Version nga Bible, added to the church. Higala og igsuon, kini nga iglesia nagalungtad sa atong panahon karon. Apan ang pangutana, unsaon nato sa pag-ila ang matuod nga iglesia? Unsaon nato pagkahibalo nga kita nahisakop sa iglesia nga gitukod ni Hesus? Mao kini ang sunod nato nga pagatun-an sa niining atong programa. Ug ako nang hinaot nga ubanan gihapon ako ninyo sa niining nga pagtuon sa Biblia. Apan unang butang nga kinahanglan natong masayran nga ang matuod nga iglesia gitawag sa Biblia Church of Christ. Sa Roma Kapitulo 16 bersikulo 16 nagaingon, pagpangumustahay kamo ang usa sa usa, pinaagi sa balaan nga halok. Ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Sa English, greet one another with a holy kiss. The churches of Christ greet you. Busa, ang Biblia tin-aw nagatudlo kung unsa ang tinuod nga iglesia. Andam ka ba nga mosulob sa ngalan ni Kristo? Hinaot nga dili nato sayangan ang pulong nga atong nadunggan karon. Ug tungod ni ana, kung kamo na panalanginan sa niini nga mensahe, palihog kontaka ako ninyo sa numerong 0919-260-2077. Hangtod sa sunod nga Sabado, sa matag alas 6 ngadto sa alas 6:30 sa gabii, dinhi sa Radyo Ukay, Digo City. Ako ang inyong igsuon ug higala, Joshua Notarte, magaingon kaninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan.